Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Ikaw ba hilig ka mga paka? Sakit ra ba? Pauli na. Kay dugay pa may mahuman. Una na. Di ko. Kung dugay pa ka, dugay sa kumupauli. Bahala mabahaw na tong karne nga akong gipamalit ka ganina. Sa? Nayapag ka? Ha? Lagi ba? Di ka mahunong? Kay alsahon ti ka paingon sa sakinan? O biyaan na to ka ng imong kadit nga mistisong hilaw? Sige. Ay, adi ay. Sige di ha. Nagtuloy kang mabinuang ra ko nimo. Ha? Dali. Ay! Dave! Dave, ibutang ko. Ayaw ko kasa! Dave! Tingnan kumutod ako imong buko-buko. Bahala ka. Adto na ta. Ay pagsigigihok kaya kay mahug ka. Sa pa! Ayaw pa! Oh, Josh! Ibutang ko. Ibutang dayon ko. lagi. Ay, pagluhag. Josh! So, yapas ka si mong best friend din. Wa! Na-timing lang nga niya siya kay supplier siya og karne ining maong kananan. Ha? Mao ba? Gialso ka niya. Oo, kay nakakita mo kong tapay-tapay sud. Dito sa sud ba? Nahadlok ko. Mahadlok mo ko ng mananapagod. Mananap? Insekto. Insekto, good. Maglisod ako gawas kay mahadlok kayo ko. May nalang gani kay na timing nga nag-CR sa si Dave. Di ba Dave, no? Di ba no? Tubog po. Oh, oh. Mag-CR sad ka? Sige, wato na lang ka din No. Giapas na lang ka. Kay nabalag ko nga nadugay ka. Aw, tana? Adto na ta? Dili ikaw. Uno na og pauli. Yeah. Una na sa pagpauli. We're still going to have our private dinner ni Jenny. Una na. Animal din tigwa nga. Dato man unta, pero mangingilad. Siya kinakaingon nga lakip ang uban nga may kuha na kog alahas. Wa na mamayad. Kay gitawgan ko no sila sa buset nga tiguang nga magbantay ko no kay dili tinuod ang mga alahas nga akong gidil nila. Buset jud. Wa na hinungkoy na kuha. Wa ko bayri nila. Kay kinahanglan pa ko no nga ila pang ipa-appraise aron masuta nila. Kung tinuod ba ang giabiso sa ilang amiga nga si Azon? O, diba, buisit? Niyan ako doon sa iyang unit. Ang tagnaarong animal. Tuga kayong naka-apply ay. Oh. Ikaw na sab? Yes, ako na sab. Surprise? Oh no. Wa ko ba surprise? It's more on nabwisit ang akong kagabihion. Humansay mo gibuhat nako nga pagpanaot sa imong mga kaila? Ikaw pa ang nabwisit? Wa ko manaot. Dili na nako personalidad. Oh, mao ba? Ang dili pagbayad, ha? Wa ba usab sa imuhang personalidad? Ayaw ko ginaana. Sige sa kalang ba aron sulngon ko dinhi og magsamo ka nako, ha? You were nothing. Kung wa pala ka punita sa kong pag-umangkon, usa ka lang gihapon ka ordinaryong empleyado karon. Bahala kag unsay imong isulti diha. Ang importante nga bakwion nimo ang imong gipanabi sa imong mga kaila nga may utang usab nako og bayran sab ko nimo. No way. Dili ko mubayad sa usa ka butang nga wa na sa ako mga kamot kay dugay na nakong nalabay.
mao ba? Nalabay ha? Pwes makita ta karon kung tinuod ba ang imong giingon. No! No! Di ka mahimog basta na lang mo suding akong kaugalingon. That is trespassing! Wa ko'y labot! Oh. Balik na ko ang ako mga alahas! What are you doing? Oh my God! Hey! Imong giablihan ang pultahan sa kulawak. Get out! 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 Bahala kang masuko ka diha! Out! Gikinala na kong ako mga alahas. Dili ko mo tuos imong giingon nga imo ning gipanglabay. Ha? Naibaw kong dili to fake ang ako mga alahas mo? Oh, I am now calling the security! Hay ba ni mo gibutang? No! Dili mo gibutang! No! Hello, security! Gisod ko kawatan sa kong unit. Please hurry up! Wa din sa butanganan niyag alahas ning maong drawer. Dili sa pikas. Hunong nga na kadakon sa ka. Nanawag ka ng security ang ipadakop ka! Kani horas. Hunong nga na nanaunsa ka ba? Oh! Di ara! Daan ba dyan ko? Ikaw ba kakon juga tigwanga ka? Unsa ba rin eh? Unsa ni, ha? Unsa ni? Give that to me! Ha? Giva ng naon ni mong kunot na kaayo. Naglukot-lukot tas pulbos. Yo! Yusad ka. Salbayes ka! Dili mo bayad, ha? Uya imo pa kung dauton? Dadon ko na ni sa akong pagbiya din eh. No! That is mine! Give that to me! May na ng dagway ni mo! Nahiwi o tanawa! Pabotox na! Kay mo biyan ako din eh! Yo! Tudlo man ka! Tudlo man ka! Ha? May rasab no? Nahinumdum ko. Gipangayo mong pakapin ng maong singsing ng imuhang gisulob karon. Og ako sab nga nagpalakas nimo sa una, gihatag sab na ko nimo. So ang bina! What? No! This is mine! Sa una. Pero bawion na nako. Ambi! Ambi! Help! Help! Ayaw paglihok! Ayaw paglihok! Ambi ng singsing! No! Ha? Sukol ka na ko! Napila na may uboy ni mo tigwanga ka! Ha? Ayos ka! Sige, kuha na! I don't need that! Daghan pa kong bastindot, ana! That is so cheap! What? Cheap! Pero dili ni mo iuli na ako. Taguan ni mo. Ha? Diyan ka na! Kana babayhan na! Mauna ang kawatan! Kana! Unsa? Look at me! Hawa nagkagubot ang akong buhok! Iya kong gipasakitan! Iya kong gibugno! Gibugno niyang inaran nga sama na ako! Huwa man lang siya maluoy! Busa sige na! Dagpa na ninyo siya! Dagpa ninyo! Sapa! Ayaw ko ninyo guniti! Dili ko kawatan ha! Wa ko'y gikawat gikan niya! Deserve! Deserve! Bayad ka na kung tigwanga ka! Dugaya ko nila nagdaog sa sugod sa kananan. Tuogid sige lang mibiya na ko. Kahimo kay kus pagbiya ni Jenny. Uban na ng tawana. Dili mahimo mo kumpiyansa ko. Mabaho na makani akong karne nga gipamalit para ugma. Sus, bitaw eh. Pas mo na sad ko ini. Josh, maragabiin naman kit kaayo. Di ka po'y ganabawag. Pakigatubang na ako. No, di man sa ingon. Maikog lang ko nimo. Layo pa kay ka nga mo biyahe. Panya, gabiin na. Tingali pagdukaon niya ka kung mag-drive ka. Thank you sa pag-una-una. But I'm fine. Oh, I'm sorry. Okay lang. Tubaga sa... It's not important. Oh, mo duty pa man kog sayo ugma gud. O... di ba nga day off ka man ugma? Ha? Ay, oo. Nalimot ko. Manlaba man day ko ugma. Uy, dagang kog labanan. Imong mga sinina? Ipalondre na to. Bago ba ang imong kamutana? Ayaw na. Naanad ako nga magmano-mano. Such a wife material. Kung ikatubang taka, dili ko makauna-una sa pagpauli sa amo. Ikaw cute.
Damn. Oh, Basig importante, cute. Sige na, okay ra, tabaga lang. manawag rin ko niya. Tana? Sige. Pero may mo bang mubalik ko, ugma? Sige na kagbiyahe. Maikog na kay ko nimo. Mas gusto kong maluoy ka na ako kaysa maikog ka na ako. In that way, mas sayo na lang unyang mabali ng kaluoy niya to sa gugma. Ha? Kaluyin ako, please. Tubaga ba? Sige na. For a while, ang sekretary na ako. Wala mo ko mabalik sa opisina ka ganina. Kay milahos ko nimo. Awayan. O sa pa may tuyo ni mo nako, ha? Ellie? Diyos tamangi ko. Pagaw sa kong ikan din sa prisuhan. Oh, unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!